wa ko gadahom nga ila pa japon itugyan ako ang manipis. So palangga jud ko nila una kita po nila ang akong effort nga gahin itong mga panahon na. So kani kay may edad naman ta, lahi naman jud ni ato arong mga tuhod nato kay medyo maaksyon na magpaka. Di man nagay ko kapareho sa unang panahon nga mosakaan ang arko pero kay para pagpintal, pagbutang suga pero maningkamot ta japon ta nga atong mahatag ang katapusan atong effort sa katawhan kay ila man tagi saligan diya. Aksyon Balita. Kalaran kita nga nahimo tag balik pamahan sa to ang barangay manipis sa sikreto na to ani gibuhat na to. Sa ako yung pagbalik bilang punong barangay sa barangay Manipis. Kining ang ako ra yung sikreto ang iyo origin sa mga tao. Unsa atong tumong, unsa atong plano sa Manipis, asa na to daadon ang mga katawa sa Manipis. Aning atong administrasyon nga ipadulong. Dayong house to house campaign sa mga tao pasabot sa atong mga plataporma di gobyerno aning kapadlong administrasyon. Mora gyud na ako magwano niya sa mga tao po na po ibang mga tao nakasabot sa ato ang gustong maitabot sa Manipis. Kaya ilang mo nakita itong 11 years na akong panerbisyo nga ang Manipis murag ug sa kuan pa bulak nga ning buskad ba itong panahon na nakagamatag arko kay Diaz Crossing sa una sa among crossing Manipis main road ang ilhan jud barot jud. Asa mga manawag sa kay asa ka manawag crossing ka barot mo pansing sa mga kuan dia sa konduktor sa atong series bus hanton sa giga pa limited sa una kabarot ra jud nga ulantang mapinisan sa barot pagama atong argo diha nabutangan atong ngalan mo na nailhan ang Manipis. So nausob ang pansing so nailhan na hinahina ang Manipis Crossing Manipis na. Crossing Manipis na. So na market na nato ang ngalan sa Manipis. So ato nang i-develop karon ato nang ipalam padungagan kay na namin mga plano ana unsa na to nga murag mo patsada pa jud siya nga magabi makita jud siya nga arko jud siya o murag alagias palasyo baya po. May lawas baso na laman og natay mga koy-koy nga mga budget sa tuang barangay nga ato na mapaido kay show window mo na. Show window na sa barangay Manipis. Apit sa Nuebe gabi gi-aware mi sa among barangay treasurer nga dunay sa transmittal nga pagabuhaton ang barangay affair, accounting sa tanay para pag turnover ng mga gamit. So, unang hangyo ko sa akong mga kauban nga kaya kining mga panahon na kinahanglan nga mo tambong ta mas kinwa pa ta makapungko kaya kita may gasunod ani mga gamita para makita po nato unsa po ilang gamit ito no dili kay akura. So naapod ang atong treasurer nga malabot kato si Mr. Aninyon ang atong secretary puhon nga ako po niyang i-endorse sa council for concurrence si BG Clarito nga naapod para pag take note sa tanang mga ipang turnover nila sa barangay po may lawas. Hopefully nga insakto jud walay kapin walay kulang. So ako una jud ako jud una ako mga solid supporters katong nipakita jud laban kun todo. Nihatag sila nako 777 ka boto. Unya kani nga boto biblical bang gini siya number gini siya nga kuan nga gihatag jud Ginoo nga ang Ginoo na jud purpose nako. So dako lang pasalamat sa taga Manipis nga wala ko gadahom nga sa akong nilabay nga panerbisyo 11 years pagkakapitan yun nga ila kong gipili dayong pagkahuman ni-endorso ko sa akong anak 5 years sa pod gihimo ng kapitan gihimo ko ng konsyal number 2 kasagaran sa ubang mga barangay kapitan ilagag konsyal na pildi no ako kalos Ginoo nakadaog kong konsyal kakagawad number 2 karon pagbalik na ako ibalik na po ng kapitan nga admin ang kapitan mo nilabay mo to napulit akong bata wa ko gadahom nga ila pa japon itugyan ako ang Manipis. So palangga jud ko nila una kita po nila ang akong effort nga gahin itong mga panahon na. So kani kay may edad naman ta, lahi naman jud ni ato arong mga tuhod nato kay medyo maaksyon na magpaka. Di man nagay ko kapareho sa unang panahon nga mosakaan ang arko pero kay para pagpintal, pagbutang suga pero maningkamot ta japon ta nga atong mahatag ang katapusan atong effort sa katawhan kay ila man tagi saligan diya. Aksyon Balita. Ang imong kagawasan mahagtos
kung ang kagawasan sa isig kaingon. Nahimugso na, aniya na ang tulumanon sa radyo. Nga katawhan ang nagpalayo. Aksyon! Balita! Akong hingaliban. Wala ko'y gikahadlukan. Kaunang mga isyu o mga importanteng kasayuran nga may kalambigitan ang tanang mga miyembro sa katilipan. O karon, aniya ang inyong alagad sa kahanginan. Aksyon! Balita!